Pagkatuon ito. Sip na lang siya ko na. Sila pinan na sir. Bilang sir. Pana dito na ini sana namong cross ang buwak na truck. Paper plate. Wala yung paper. Paper plate. Yeah, paper plate. Kauli na gid siya. Kauli na gid si mama. Gapa lang yapon. Oh. Oh, maabot na Ang putangan. Uy, tasa kami napay taot, napay mga kuan. Gong, gari sa gong. Ang nasa mamamili yung mga lens mo, nasa free natin. Tao na lang ninyo.
makaduol kami sa inyo. Pinagi o Diyos, sa imo o Diyos nga gugma o grasya kanamo, o salamat o Diyos sa imong madagayaon nga gugma nga hikanamo. Niya kami o Diyos, usa nga nagasimpatya nining kasumkanan sa makayo ng hindi ko Lord. Dili man lalim o Diyos nga batikon sa mga anak, ako o paryente o Diyos, akan nasayod usap kami na dili kami makabuot sa among kinabuhi. Ikaw ang tagtiya, ikaw ang magpahalo na. Ikaw, itulog na lang sa mga buhay-buhay, itulog na lang kaya ron eh. Sa kaliyaw kay, matulog na ako. Mahadlok raman dahil ako. So, hining atong kinabuhi, dunay utanan. Hining atong kinabuhi, kanang dunay termino. Kung asa tagtutok. Si Nanay Winnie, diha tagtutok ang iyang termino. So, dunay mamatay nga tigulang na ako'y mamatay nga bataon pa, na ako'y mamatay nga bata pa. So, nagkalain-lain. Pero ang ikinanglan sa Ginoo, kanang mudul. Pero ang Bible nag-ingon, ako ang pagkabanhaw, ug ang kinabuhi. Sa ito pa, si Jesus, nagasulti na siya ang pagkabanhaw. Siya ang kinabuhi. Bisan siya mamatay, siya mabuhi. So kitang tanan dili ta perfect. Ang gusto lang sa Ginoo kung unsay nahitabo gahapon dili na mahitabo karon kay wala jud isa gawas kang Jesus ang way sala. Kay bisan sa atong pagpananaw makasala ta, sa atong madungog makasala ta. Pero usa ra jud dapat ingon ka sa Ginoo sa Isaiah 66:2. Ang akong panutan katulamang mapaubsanon menusulon ug mahadlungod niya kaniya. Kay kung mapaubsanon ta, walay mga atong barangay ug puro. Kung mahinulsulon ta, kung sa inahitabo nato sa nangagi, dili wala na karon. Kung mahadlokon ta sa Dios, kung naatay giniba, mawa siya kadungog. Kung mahadlokon ta sa Ginoo, di na gyud nato siya libakon, masigwa siya kadungog. Kay ang dalunggan masiglingon ng tag saba hanggang matibok baryo man makabaloso. Kung adlokon ta sa Ginoo, nay mo ingon sa ato nga magparidis, ato na lang ingon nga iyang ko nato. Kay wata kabalo ka nang orasa ka mamatay niya na involve pa tana. So salamat po sa kinabuhi ni Nanay Winnie kay ingon siya ni Sis Inday nga ingon pa siya nga kapoy na daw kayo pero ingon pa daw siya kay Sis Inday nga pagpahimo og serbisyo. Nandokon pag sinanay nga kung maghinga pa daw siya, kung grabe dyan din nanay, anak ba ko nga sa simbahan, magbasa ng Bible, wak dyan, antipara, si Tatay Felipe. Pero ako nag-antipara ko, nga dyan ako matano, ingon ba sila, lahat man dyan yung magbulit-bulit, grabe yung revision. Kaya kung mag-eskwela na, di man taga-graduate, kung kita kasi kita ka pa na court dressing, umaupod na. So, dahil ko si nanay, kaya itiwan na sa nanay, di yun mag-antipara. Ana ro, layo, magbasa. Kung si Tatay Felipe, di yun mag-antipara. Nakayon ko na pinasaya, lagi na siya kulang ka maingana. Langan ko yung kung nga maingana. Dahil ko ingana, dinatyo ko mag-antipara, anak ko. Sila nanay magbasa, matindog ka na. Akan magbasa ni, matindog kung kasi makakita. Ngunang ingon ko ko nga, ang kinabuhi ni nanay, ehemplo sa magpapinaglaman. Kay bisan, kanang pag-ibig na lang siya, hindi mo maglakaw, mag-anak, sugato na lang mo. So, panahon nga, kapamalayo na ni nanay, ang lawas niya padung sa yuta, pero yan pala padung yun sa Ginoo. Unang dapat atong ikuan ba, imulilo si nanay, kasi halos di na siya paabot sa simhan, di na paabot. Lumotong pulong sa Ginoo nga, mahandam dito ta, mag-inline dito sa Ginoo, kaya kung mamatay ta, wala ta nakaila sa Ginoo, uwakot ta na ilhan sa Ginoo, dili man ta matawag. Kaya kung sa maayuda pa, wala na sa atong pangalan, nasa bakta. Pero di sa Ginoo masakit, bumakta niya na ilhan. Ilong
kanimo kagamanan. Walay arang magatukom sa gugmo. Hanggang pasinunggan ka. Ang kinabuhi, ang tunay gusto. Kung imayaon ka, ang kundi ka sa kasikasin mo. Mayaon ka ang alalaran ko. Kay sinanay, daog na Lord, salamat Lord. Walay bibigyan na iyo, kapamilya ni nanay Lord, salamat sa comfortation iyo. Sa mga pagkulangon, salamat sa mga tao Lord na iyong gigamit sa paghatag kanila Ginoo. Salamat sa mga ubang mga obligasyon Ginoo. Hindi sila kulangan Ginoo. Number 1, ang paghandog namong kananay Ginoo. Salamat na sa panahon Lord na ako siya sa patubangan Lord. Hindi pa kayo Ginoo sa panahon Lord na umabot namin sa uso. Lord Jesus, mahitabo Lord na matalo sa kanan ng bibiyag sa kalibutan. Salamat sa kalipay, kalinaw, mga matalagtangan, sa panahon nga buhay sa sinanay, sa panahon nga makita ka namin sa Ginoo. Sa panahon, Lord, siya Ginoo nilawag na. Kami, Lord, nag-process kami, Lord, sa dalang mga obligasyon na mo, Lord, tapos sa kalibutan, Lord, kapan magpabilin kami lahat mo, ang iyong mga pulong magpabilin ka na mo, Lord. Atol sa iyong pabalik, para mabot kami sa panahon, Lord, na kami mo iyan natin kalibutan, Lord, makabot kami na kami mo. Ibens ang tanan na nakaduho kami mo, purong-purong kami na, Lord, isa na sa ilang panimalay, tutok sa mabot sa Spirit mo, salamat sa excited sa kasing-kasing na mo, Lord, na maliit na mo, salamat sa iyong Holy Spirit, mga tutog, mga biyak, mga kainundog Ginoo. Ibens ang tanan, karong medyo na sugod sa 31 Ginoo, andun sa Pitsaotso Ginoo, ang tanan Ginoo, na makadungat o makadasig Ginoo sa nawat na nagpaglaong. Salamat sa buhay pulong na among makaon na tagabin ni panimalay ni nanay sa iyong mga anak Ginoo. Salamat Lord, pinabi sa malang samahan, tanan Diyos Espiritu Santo, ang tanan ni Mono. Amen. Ngayong gabi. Yata nga ito sa in-charge sa announcement na po. Pagawalin namin mga nabunwag. Pastor, still mo itong layos ha? Parang gabi ka, nagsasawa sila. Ug diha kanimo Ginoong Dios tungod sa imong pagkabanhaw, tungod kanimo Ginoo nakabaton kami sa buhing paglaom ug sa kinabuhing walay katapusan, namong nasigurado diha lamang gayud kang Jesucristo. Lord, salamat sa imong mga pulong karon. Namo gayud kini masabtan Ginoo, pinagi sa imong balang nga espiritu, kamoy magapasabot ka namo niini. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga atong gibasa, ang atong tema niini kamatuoran mahitungod sa kinabuhi nga atong mga tao. Amen. Kamatuoran. So, dayan kayo sa atong gibasa mga kaigsunan nga ang kinabuhi sa tao una-una nga kamatuoran hamubo lamang. Amen. Hamubo lamang. So, bihira na lang siguro ang magedad o 100, no? Karon nga panahon labi na nga kining daghan na og mga ginakaon nato nga kining usa sa makadaot sa atong lawas ug labi na nga nauso karon kining diabetic na sakit o kining usa pay nauso karon nga sakit high blood, no? So, ingon sa Biblia, ang kamatuoran gyud sa kinabuhi sa tao hamubo lamang.
No? Hamo po lamang. Huwag pa magsulanay. Huwag pa siya pagkakon. Tingko, wala man siya sapatos. Wala, kaigangan na siya. Igaman lagi daw. Ano na po ang sapatos? Pag-inay. Ito. Dawata sa ni. Dawata sa ni. Inay na. Inay. Inay. Diri ra on. Dira. Pares ka ina ba? Pares ka niya. Nahira. Nilay, itikang sa insipin mo. Itikang sa. Ikaw. Wala. Mubo raman. Wala. Sige. Amen. Natin na. Si Aing na. Si Aing. Si Aing. Oo. Adi ako rehawid ini. Ako rehawid. Oh, kainsina. Kainsina ni, kainsina. Valentina. Si Alma. Relax ra. Sige na. Sige. Hindi ako bago kay mag-istorya ta. Hindi ako kay naglaw magkakuntinoy mag-una. Magnilambungay kita. Dili, naglaong sila kung sila mag-una-kuhaon ka. Naglaong sila kung sila mag-una-kuhaon ka. May tibag mo. Ada maglaw. Kung dili ako mo tambong, kung di ka mo tambong iya, dili ka na ako pakatulugon. No, may tibag mo. Lukumukan, higod ako. Naini na. Tuma na to. Ingon niya din na siya mukha to sa kuan. Kabugo, natuma na. Natuma na. Paglaon ni Zadi na siya makakanhi. Ingon bitaw si Zana. Hindi na siya makakanhi. Oo. Naglaw na ka, di na ka mo kantos kabugo. Natuma na gadon. Yan na izatizan. Ha? Yan na izatizan. Tijakpat na. Gapahir siya. Katag-arting ang kari. Isa ko daw index. Gapahir siya. Taba pa siya ani. Taba pa siya. Kaya yun na kung madili ka makaabot sa kamon. Wala mangit. Parang nahinaza niya. Hindi na kunawang kainin siya. Grabe na hinaza niya. Grabe na hinaza niya. Kaya gusto niya mo kanhi. Pero di kizod ko niya kaya.
Puro mo nag-ibig siya yun. Hindi na ako mo magka-istorya dari ang pagmanya din mo. Dili, tanan ni magkaistoryahan. Sino ang pagbidaan ni mo bayay ibig kay nahumana. Ano mo kali sila bu? Nahumana mo ba? Ay, insi. Ya, laban damhana. Ya, kau ba abdenan New Year? Liwas-liwas unta anak kau na New Year. Kinining ni alang nga hada sa telepon. Magtawag. Diya siya makakani kaya gadon ida ikapritis. Way ida kwarta. Daghan pa sa siya, daghan pa sige pa siya check up sa iya. Gani kay taba-taba na si sa picture. Ha? Gani kay taba-taba na si sa picture. Kain naman ni siya. Ya ni mo maklaro niya no. Kani ba kani o kana kani ba kana Lagi. no naklaro na nimo. Hanap. Bahala na basta nakita nimo siya. Klaro pa ni Maniza wayong. Lagi na ako may balo ang paganhi pa na ako diri ako kung tingnan nga kanang di ba kuno ko kapuzan sige biyahe nga tungari di ba kuno kapoy ko di man kay ganahan ra man ko magbiyahe kuan unsa naman tarong pitsahan no size 4 pa 4 5 6 7 8 upat pa kaadlaw upat pa kang kaadlaw sa incident Ano ko makapas pag sila si Nancy? ba sa city sila mga anhi kaapas good dagit sa city pa sila mga anhi sa dana ni Maikip grabe kada ko inilo mo ni insig ko magandi man ko sa ini kada ko dako ini nakahon dako grabe ka taas aroy di manicure pataro sila naglupot ali sa sikima ha wag ko kay bang di pa atong pagberte ni Zagi pa manicurean pedicurean man sa ni Inday gikurtihan dato okay ta pa ida manicure grabe pagtaas insig ha grabe amurat sila tag-inat grabe man kataas oh daliman ka dito dikan abot dito grabe pagtaas ni Zamora sa giinat di kani si madam ano sa madam pero mo ani siya amoy tangan doy ni mama ba nga kani si madam sa piniyangga ra ba ni madam si Insi lagi kuno sama sa Iza kuan ba nanay bukan hiba ko si madam ingkon maawa ko kabati ma sa di pa ilubong makakanhi si madam Siguro, wala na sila lang. Bukan nito no? oo makakanhi ko no Ma, kasturya ko sa kabulat. pagkakaya pa kay Insi ba ang istorya ka lang si Alin istorya pa may imong mga kuan sa Iza mga pangkuan ba sa iya nga banaw ba o may imong mga tugon kay izo mga vlog sa una na naman Iza ra lamang kami kanang bisan uno ra Iza kuan sa imo na ubalibad ko para sa nang mula ong si na himuang kaudaan Iza ng kahon libre ipangkuan sa ipanghinumdum nimo sa Iza ba di mo ra laman ako ko anon kumidya-kumidyahan ra laman ako nimo ni amoy ako hinumduman jaon lang nimo Ibo lamang ako ni kumildahan na ibo mga sulti amoy ako panhinumduman. Dato
mag-inom ka mo. Na mag-inom kita. Ibo lamang ako. Kulidahan mo laong kau na amo lamang iniiya. Ya damoy ato. Tagay-tagay. Kay mamaray, malagi na siya sa imo nga mutagay sab ka dili kay siya rapyan ni. Ani nga sense. Kami nga din anak to makita. Kabingaw ni. Kumaramang kang magkita. Si Ante ang nahinasa eh. Si Ante nagtawagan mo. Ikaw man ang naguna. Katagan mo ako sa maayong lawas. Ina ako pagpanaw. Parang makita ko doktor sa Onsinsi. Parang makita ko doktor ka ipadasaw nimo sa isa din pananaw. Ang talag. May labo. Kaingnon na ba ito sa mintero katatay, balang ko na mo ilaong na si Zana. Una ito isa tingog katatay, kanang mo ito sa sininteryo sa kabunggong. Kung sa'y tingog disas ng tatay ka nanay, Naulo. laong bitaw nga, tagae si iya ng mga sakit. Oo. Isa bitaw lang po si tatay na kuan ka ng tagae si iya ng sakit itay, kay way isa sakit. Umay ba tumag gani nimo adto? Lugo di ako. Umay paghatag na ako ng sakit. Mura man si Insi kataunon. Nagpahiyom si Za ba? Nagpahiyom si Za! Duha, arakan sila si Mama, si Auntie Nining, Insi. Kung nakabakit daw ko man, tanaw magsundong pa man kuno sa unuan. Sa dili pa kuno malubong, doon pa tayo magsundong pa. Magsundong pa, magtanaw pa. Mag-espirito. Amoy mag-tanaw. Ini na picture ba? Mga Pagdawat niya. plagiktik. Saan sa kanila nga picture? Pagdawat ni Zanan? Dili katong nag-birthday na siya ma'am. Birthday niya po ni? 79 niya lang. O lagi pero ito ni pag-anili si Jessica so? O dili. Unsa man din niyang nadawat? Wala mo lang props mo para na Aw. siya kung sa iyang Di ay. Kaya nako may mauni pag-interview ni Jessica so sa iya. Interviewon para ba kuno ni siya ni Milay. Ha? Interviewon pa unta ni siya ni Milay katong artista nga taga Jinsan. Interviewon pa unta siya ni Milay, wala na may interview kay nasakit naman. Kaya yung dala ko, nalipay na ko ato hindi, kaya na akong dalazaw na ko kay... Oo. Haman ato din ka nga. Is na ko. Gusto ako. Aon igay dito karotinig ako. O, dito. Ikadaya. Kuha, una ko kay pagkatuon man. Dili ba? Kanang usay ngalan ani. Amoray ka dudlas ni do pagkita ni si ato pista iman. Amo lang. Amo lang pagkita na itong pista. Lang mga tagiktik, ya na di na kami magkita ni Winding, ni Nini kay lang sila. Mga pagiktik. Dili na kami magkita si Wingbing. Una naman si Johnny Panaw. Una naman siya lupanaw sa laing kalibutan. Ilay uli isa tagdalian dito na ang huya dito doon sa mga tuyog. Unoy kuno tagdalian kuno na mo insing an imo dito mga iban doon sa tuyog. Unoy kuno tagdalian mo. Di magta dito magka-istorya kay doon sa ibang tuyog. Pero kung pagbalik sa Ginoo, ang una banhawon ang kapatay, ang una banhawon ang patay. Usa ka ang mga buhi ingon sa Biblia. Pagbalik sa Ginoo, una ni siya banhawon si Insi.
Una, di sa banhawon. Usa pa ang mga buhi. Balik sa Ginoo. Yung taas, masiga. Kaaser gani, abagan tag-ina. Kaaser gani. Kilo na ba? Isang side. Pwede sila na. Kano sa amang katagisa? Punto. Isa dos? Naabot pa siktik dire? Karon napakapalong na. Oo. Inano mo dik di ay? Natama ka vlog. Ha? Natama ka vlog. Hindi na. Di na gazon. Hangtod sa pag makakita sa mga tagiti kain siya hangtod sa paglubong ko kobras maglubong. Para naman gid siya, hindi naman gid siya kaagwanta sa Izalawas. Nagpa maka black kay Vlog. vlog. Kaya naman kaw. Maka-vlog mo si Ayeng o ato mo sa Surigao. Maka-vlog ka mo ato sila sa Surigao, pero di sila maadto dili gid mo maka-vlog. Kay hagaron ta ka diri di naman ka mo iban. Karon kay kuya pasensi mapatay, napugos naman lang gid siya pag-ari diri kay napatay man si Ensi. Di man ko na siya pagkatulogo na. Kapag yun nag-video call me, luway kayo sa tanaw na, luway na kayang naong tanawon. Dili na magwanta, mabito itong himbigla ko atong Davao kay nangayo ko kwarta kanining ipamasahe kay ko ning gusto na ako makita si Insi nga buhi pa, ka-istorya pa. Na may picture ni Roselyn, abot si Inday, abot ba to, na may picture tuloy. Picture daw. Saan po hindi mag-picture? Kaya naman magkita ang gagawin. Mga ano mo ma? Mga ano mo? Ito wala pa. Ito naman nga wala sa bawang isda. Nagluto ito soto. Ang isda ang sinabaw. Nagdala palit si Nining ubing ka dito sa Mawa. Para isna na yung maglupan doon. Malamay. Gilubong, masigiging ganyan, di ba? Mga yun tayo, magsilinding dili sila makatabong ka dili lubong. Kaya mga na ilang pamahiin. Dili na ba may maka dili ko makaagwanta yun siya magbilar kay di na ko kaagwanta magbilar yun siya kabalo na yung kaana di ko Pag pinali sila di kay ya man din eh. ya pa at ko pa kuno sa maniki Kamingaw si Insi, si ante ganihan nagtawag, nagkahihihi dito niya ang baba. Kamingaw, kay siyempre mahinumduman ni Zana. Pagkanto sa Davao. ila sa Davao na magdaya ng kuha dito si Nini ng John kuha sa tambay maong resita ni Dintin. Oo niya, oo lagi maubato na hinumdum ka, niya gitagaan ni ante. Ang pagpagaan na siya ng tutiga. Awa na ko kahinumdum anak na. Kuan, awa na ko kahinumdum anak. Pero gusto ko ang ni ante nga. Mauli, pero di man po niya kaya kay magsipa man siya balik-balik lagi sa ospital po lagi. Ang pagkamatay sa ni Dintin, binrisi, papel siya na si Gundring. Nangamatay naman sila. Nangamatay naman sila. Di na sila magkakain-kain sila. Una naman sila napatay. Nalumon, makaan ni diri karong kuan, karong pizza city last nga kuan, last vigil. Manhi sila. Sila lagi tata ubana. Sila nang si ubana ba, si Almaray dili makaiban. Ha? Si Almaray di makaiban kay white kwarta.
Bagi unhon manilang kwarta lagi. Kamiliti. Ha? Kamiliti ba niya? Mag-agaran na ka mag abot ng 300. Dili 300 ko na puyo sila katawo pero kung di makaabot 500 kuno ang kada ulo sa ilaha. Back and forth naman na di naman kay na-alcance ko. Ay, ansi. Napait na yun. Kana bang istorya nato nga di na magtingog. Kuan ko, dugay ko sa ila. Sige, ako ni basta istorya ni namang kamutubang. Bagan ya na may gana pag istorya na ya na may mutubang. Gani nga daon buhi kay mutubang ban. Tanan mag-ido man tadado ng beer. Karon di wa na magpainom sa imo kay wa na maghigda naman. Di na ako magpainom ng beer. Kay nupanaw naman kaw. Kabingaw, ansi. Ibong kagabi lang hindi ako sa kado ng mami diyan. Nangduman ako ang kuan ba ka ng mga kaagi na to nga. Kung asa ka to ako imo kong mikito. Ko palandong insin ako to na ka sa 2025. Ang nakaabot ng sa 2025, wala. Wa man dai ka makaabot og 2025 di ayon si ko man dai kasi 24. 29. Grabe 29 duha na lang gyud ang pagkaadlaw. Ay. Paliwas na lang unta kag New Year. Kamingaw. Kamingaw. Nungduman ako. Magpamamili pinali ini ayeng na kadungan sa ako. Amo ini. Kadungan sa ako. Kadungan ba daw katong imong ipalaminit sa ilo? Dili. Lili. Lahi. Katong imo ha drawing man dito sa iyang amigo sa taga Tibalog. Ha? Drawing gud to katong laminasyon nimo, drawing gud to kamot ra gyud ang nagkuan ato. Gani kay picture mo Itong ni. kuda. Oo, oo. Pero sa ganito ito si Kuya Delphi napatay. July 21, July 12, 2012. July 2012. Yay. Yay idakin tatugon. Na, tugod sa Buhi pa siya. Sige lang daghan mo sa daghan. Aram. Arang. Kanuwi sa Nagkabiro siya ba sa kuan mo? Nagkabiro siya ng mga bata. Kung dili pa sa gani ayeng. Nagtugon pa yun siya na. Ang sa kuyang tugon, dili nang siya ni Inday. Kadiri raman ang ilang sabot nga diri mag New Year. Iyang tugon ka Inday nga day. Karong New Year, kung mo larga na ba ito siya? Kung mo larga ka o day, kung mo larga man lagi si Inday karong nga bulan, bilinan ko ni mo og duha ka sako nga bugas. Mo na yan Sibay naglaw. si Insin. Kurang lang abot ko. Sabay-sabay ron. Hama si Inday. Inday ko nakasa. Ay, si Inday. Kasi ba ho? Wa kay aw dito pagkakaw na diha. Kay kuan ko man kaning gikan mo may paniud to nimo. Tumanong na daw ni Inday. Oh, bano ni Inday nga wa naman si Insin diri. Kami nga Insin. Kalitra man ka. Sige naman ka mo hospital pero makauli maghihapon ka diri tinuod nakauli ka pero patay na dili na ka namo ika istorya.
Alain, rabain ni. Masa tong stick sa kape. Laliman gud niya. Laliman gud niya. Gamay pagod ko sa ilahan ni Insi. Trabaho pa na sila sa Alcantara. Diha na biya ko nadalaga sa ilahan. Homer! Mire! Paaminata, Mire! Isa ba matin siya ko. Kagwapa ka raw ni Mire! Sino man ako? Ay, saba. Uno man, Mer. Kumusta, Mer? Ha? Kumusta, Mer? Oo, amor gapon. Ina ako pagplanaw lagi din at makaklaro. Taga-tutoy naman ka na ako, Mer. Ha? Yan naman yung kamubuir man, Mer. Oo. Kagwapa. Grabe kagwapa sa artista. Mura na natuyog. Mura natulog ra sa Insi. Mura silang tulog ra man. Babaer si Jam. Uman, di pati na ni mo na yung buhok. Ala, mo yun na yung buhok. Ba? Naura bakaw. Ako hindi makakita. Kanang bumoy. Magpakamatay na kami ko. Pero kung hindi ako, hadlok. Kulaon kung ikaw ang mo tanaw, guwapo ang imo butangan. Guwapo ang imo kabutangan. Dili, na ako ni makaklaro.